Ay, kini regalo ni Santa. Kusog kay nagposon. Hapit na gyud mahuman. Kay ako pang humanon. Eksperimenta. Dire, mag-mix tag tanduay para mahubog sila. Ato ning buhaton. May mo lagi mo bayani karon. Sa wakas, human na gyud akong gi-experiments nga tambal antivirus Inoflox capsule. Mangita na lang kong tao nga akong turukan na ning tambala. Tulan ning buniya. Ay! Bikatul! Sabi. Oh my God! Tawgan sana ako akong assistant. Katul kayo. Baksa. Tidak sa kakacot. Ay! Gini agawa mo. No. No! Hello? Hello, assistant? Tatay! Tubol yun nito! Kuha kong tao ng bata, tumboy, tiguang, sa kunsa diya. Sa mga gusto ng mga bata, ano? Katong bagong anak o gatotoy? Mapingkaw, maunsa diya, kabunyon, kagiron diya. Kuha ko. Katula kita. Ito ha? Tura. Ulaton ko yung bataan yun eh. No, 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 no. Dahil bataan. Wala na. Lag na. Lag na yun. Boss? Bo? Bo, ay! Boss! Mission accomplished! Bang! Kul! Tayo dito! Tayo yun! May batasan! Bataan! Oh no! Baka na yun? Ano? Diba kang bataan eh? Baka bali may respeto. Dok! Nanay mong delivery, Dok! Dali na kayo! Murag Shopee! Uy, very good. Buta na dito sa kuan, laboratory na ko. Kine, labas kaya. Okay. Yo, ni. Naipun eh. Tapos dal, miss ko ah. Kaya bunay ni mata lagi. Assistant! Assistant! Kaya katobakan eh. Ay, dala akong magamit ng mga infection dia, antivirus dia, Inoflox dia. Dala. Dali. Oh, bunay gyud ni gyud. Na, Ah! Imong tambal! God. Sa Dire. Naugat. Ay, bunay. Dire kagit. May pro ka na ninjikan na to dire eh. Ambisa daw na akong kuhan dia. Tiparan ako. Tiparan ako. Dad. Aman. Taod. Good job. Very good. Asa tayo. May COVID. Ang Inoflox. Ang bene. Magaling kang kupal ka. Good. Ang antivirus. Ang be. Oh no. Good. Oh my God. Goodness. Sumot ilaw. Assistant. Bang! Mut.
Baho man dok. Murag Na. Lami. Come on. Bigas. It's again. Bonk. Love eh. Check up sa nato. Kani mabon dire. Check up nato de. Hi baby. Oops. Assistant, pawais ako. sige dok. What the F? Anong naabot man ka diha? Dali. Ah! Yawag pa ako! Tawag. Ilo dok! Bata. Kasi gusto ni mga bata ano, katong bagong anak o nagtotoy. Okay daw, okay daw. Okay. Sige dok. Nangita na ko. Cut. Action. Go. Yawa, yawa, yawa. Ako putisyo, hagbong. Ay, lingis ka mo. Yawa, gahe, bata. Cut. Bau. Bau, tai.